Sa dagway sa balay ni Benaventura Antolin Jr., makita ang magarbong barug ni ini. Puno sa kasinaw, tataw, nga mahal ang pagkahimo. Kung pagpunda, sir, grabe gud, sir, kay gikan sa ako ang paglaya, sir, hantod nga naka-kwan ko kwarta, sir. Naatanan ako na imbak tanan rin, sir. Tanan ako pinangkamutan, sir. Imbak ako tanan ng balayan, eh. Tanan ako nga gihaguan, agi tanan rin. Importante alang niya ang investment sa balay. Sayang kuno ang salaping gihaguan. Magpaningkamot, huwag ako mo tanan luho, akong ikalimtan, kay magkailuho na, sir. Di naman ko gainom, di mo ko gasugal. Kani, suri-suri, masing suri-suri, di ko gasuri-suri, sir. Ang ako, trabaho, trabaho rin ako, adri. Huwag ako iadlaw, say gani, masing gani. Bernisanto Pasko, sir, katrabaho ko dito, sir. Kung ako'y ginapalampas nga panahon o adlaw, kay sayang man ang adlaw ko doon kung palampason ko. Sukad na ambush siya. Gipondo niya ang mga salaping kinitaan sa kaniya at laging niya. Pagpanglasto, pagpamulawan o karon, paglambigit sa negosyong furniture, bini sa iyang balay, nga mukabat sa dili moubos, 5 million pesos. O, kanigining luti, sir, nga akong pagpalitan ng luti, sir, dili yung nga bidla, sir, installment ako ng luti. Pagpalit na ko ng luti, akong gipadiran. Dugay po naman, siguro mga tulo ka bulan bago naman ang pader. Pagkauman sa pader, akong gipapilingan. Paguman sa piling, hinahinay o balay. Antod tulo ka tuig, sir, bago naman. Dili man, sir, nga pagkuhan ako ng balayan, ako'y kwarta ngayon na kada kong kwarta, kaya wak, ako'y kwarta ngayon na kada ko, sir. Tulo ka tuig man ako na hinakuan, sir, na buog yun. Kaya akong nahinahinay nga ng kwarta, na ako'y mga ginansa sa furniture na ako nga income, mag-income-income ko, puro na ako mapalit o materialis o matrabaho din, matabayad ko sa akong mga panday, anak. Niadtong Independence Day, June 12, 2013, nasunog ang iyang balay. Dakong kasubo niyang gilamoy sa kalayo ang napundar niyang hago. Di na ako makuha, sir. Di na ako ma-explain akong gibati, sir. Kaya basta nakita na ako ang kalayo, sir. Muraga ko idauban. Sakit yun, sir. Kaya balay ko na ako ito. Kanya, ikadwa, adlaw-adlaw na ako ito gitrabaho, sir. Dili na ako makuha, sir, nga inatulang kadali, nawala na. Ikaw ang arkitekto, di ba? Mula gi, sir. Dahil nga ako ang arkitekto na lang ako ito nga. Di mo ko arkitekto nga. Pero nahimo-himo. Buo na, buo na ako ito, sir. Buo na, sir, nga sakit sa kuha, sir. Kaya sa pilakatuwig na gugi ko, sir, matag-adlaw, sir. Akong kamot, sir, puro kubal na akong kamot, sir. Tumika na itong balaya ito niya. Sa pila ka minutos lang, 20 minutos lang ang kalayo, inato na ang gidangat. Nasunog kay? Gumika na itong short circuit nga gikuan sa, may ikuan sa fire, sir, nga. Na may certification ng fire nga gipagawa sa ilang investigation, sir, nga. Mauro ito'y ko sa sunog. Kaya ilang maning gikuan, sir, ilang maning nagkandak mas nag-investigation na ni. Nagpalop investigation pa sila. Saan mo ito? Nakikisaksak? Something na? Ang kuan gid, sir, nga akong gikuan, sir, kanang emergency light, sir, kay matag tagagabi imagod, sir. Burnout atong tungura diri, no? Ang nakaayo lamang kay na-applyan niyag insurance ang iyang balay ilawom sa Malayan Insurance Company. Sa katapusang appraisal sa mong insurance company, mukabat sa 4.1 million pesos ang kandidat sa iyang balay, kinitong wala pa masunog. Pero samtang nakasanding sa insurance company ang iyang balay, nakautang siya sa Rural Bank of Montevista Tagum City Branch niadtong June 19, 2012 sa kantidad nga 1.5 million pesos sa rason nga gamito niya kini isip dugang kapital sa iyang furniture business. Apan kini nga bangko nga misalig ganiyang mopahulam og mohatag ganiyang kabugnaw sa ulo, mao pa daw dai hinuon kuno ang bangko nga mohatag ganiyang sakit sa ulo sukad na sunog ang iyang balay ning tuiga. Sumala niya. Kung wala pa masunog ang iyang balay, dili pa daw siya masayod nga may miligong pulisiya sa mong bangko. Pinaagi sa iyang sulat nga may petsang September 12, 2013, nga gipadala sa Financial Consumer Affairs Group kon FCAG sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Kauluhang Manila, gireklamo niya ang Rural Bank of Montevista, Tagum City Branch. Ipabot na ko sa BSP akong complaint kay para mapasabot ko nila, sir. Kaya kung may tabo man, sir, nga musulti ang BSP sa kuha, sir, nga tama ni ilang gibuhat, mas mayo sa kuha, sir. Kaya at least wala ko na ilad, sir. Kaya sa kung pagkibalo, sir, kaning bangko, sir, legal man nga transaksyon, eh. Tanan nga ilang requirements ako, ako mag-i-comply, tanan. Tanan ako nga dokumento nga gikuan, puro man to legal. So, wala ko gumagdahom, sir, nga binuang ba ning ilang buhaton sa kuha. Wala, sa akong pagtanaw, sir, nga murag dili mayo, sir. Wala, gusto ko glinaw, sir. Gusto ko magkaroon ko, sir, nga unsay
makuha na ni nga, tama ba nilang gibuhat sa kuha? Kaya mura mag di mayo ko, sir. Murag mali sa kuwang pagkuhan, sir. Mali sa kuwang pagsabot. Unang reklamo, ang pagsulod yun og impormasyon sa iyang application form nga dili tinuod sama sa pagbutang og pulong farming isip usa sa mga tinubdan sa income nga wala man kuno siya'y uma. Ikaduha, sa official receipt kuno ang bayad kuno sa iyang loan gibutang linya sa agrarian reform loan nga dili man kuno pang agraryo ang iyang giutang. Sama sa resibong may petsang February 19, February 26 og March 22, 2013. Sa ngalan sa patas nga presentasyon sa isyong kitang tanan may kalabutan, among giatuan ang Rural Bank of Monte Vista. Hinuon, giatubang man kami sa manager dining si Azucena Lasala o gitubag ang pipila ka isyong gisumbong ni Benaventura Kanamo sama sa resibo. Actually, ang iyang project is katong iyang furniture man to. Oo, mag na sa application ng furniture. Ang classification naman sa loob. Sadya pa sa wala dai balay adik dai to balay ya gilon apel to sa imo ni ang kinakwestiyon gina ano niya sa mga nanong diri daw gibutang sa agrarian reform loan tapos sa uban na napoy agricultural na po wa kasi yung problema na sa di ba kay na may siya resibo na may resibo niya okay lang wala siya so wala na problema okay lang wala man kasi classification sa loan sa mana. Ikatulo, ang pagalambigit sa bangko sa usa ka malimbungon kunong transaksyon sa Philippine Prudential Life Insurance Company Incorporated kon PPLICI ug sa Country Bankers Life Insurance Corporation kon CBLIC. Tawag ang manager sa kuwa, sir, si Ma'am Susit. Ang stulti sa kuwa, sir, nga tinuod ba nga nasunog ang imong balay, sir? Akong gingnan nga, oh. Asa man to ang imong dokumento sa imong gi-applyan nga insurance, sir. Kung sa ganito nga kumpanya imong gi-applyan, kaya mangubram eh. Di na, kung sir, nga nung mangubram man sila, sir, nga sa akong pagkainom dum, sir, naman ko'y gipirmahan nga policy nga fire insurance o na ko'y gibayaran nga 25,200 sa insurance. O insurance nga sulti nila nga fire insurance. Ang ilang gisulti, ang gisulti sa kuwa sa manager, sir, nga dili to fire insurance. Insurance to sa deposito sa bangko. Iwan ko kasabot, sir, kung sa insurance sa deposito sa bangko. Diin ikaupat, gisundog pa kuno ang pirma ni Benaventura sa usa ka application for credit life insurance coverage sa Prudential Insurance. Diin, mali pagani kuno ang petsa sa natawhan ni Benaventura nga nalista sa iyang birth date. Pagtanaw na ko sa murag kibali application, sir, nga form, sir, dili man kuan, sir, dili man ako ang nagkuan, sir, pilap, sir, kay dili, sir, gawa sa katong pirma, sir, katong kuan, sir, akong kita na mag application, sir, dili man akong handwrite, sir, o tapos ang tuig nga natawan, sir, nga akong nakitaan, sir, 1979 man nga, 1977 man ko, pagtanaw na ko sa ubo, sir, nga pirma, sir, dili po na akong pirma, eh, simple, sir, pirma na ko, sir, kabalo ko, sir, sa akong pirma, akong ipabalik sa akong ati, sir, nga, ina dito nga, di na ko ni pirma, ni, ano man nga, ako kabaluan, ni, pagbalik, sir, idala akong ate, sir, huwag ka ng gamay nga papel. Ito, sir, ngayon lang ipakita sa kuwa, sir. Kaya gisulti nila ni sa akong ate, sir, nga pagpirma daw na kuwa ni sir, na doon sumpay. Muna ilang gatag sa kuwa, sir. Nagitandi na ko, sir, nga sa sumpay, sir. Di mo po mao, sir, kaya di man siya na, di man siya aong sa katong akong ipirmahan po. Ila kong gisturyan nga, kumangutana daw nga kung saan nga akong gilon, isulti rin ako ang gawas akong balay, na daw kalubinan nga akong gilon po. Isulti man ko na, sir, nga di ko mo kuan na ganung ko. Kana lagi daw pag-apply niya, dili lagi daw niya pirma ni. Kalang taon ta kasi ang pirma sir Lai Lai Juday. Nasa to yang folder Lai Lai yang stroke. Kam stroke iya ginay. Okay. Kami tanan maka witness niya diri siya mismo nagpirma. Na may no siya na gimit di kwan force yang folder. Kaya sa may mag-abot sir di man may madlo kay di man may guilty. Kaya ang iyang pirma diri magnasa pirma sa bangko. Ikalima, ang unauthorized kuno nga pagsulti sa impormasyon labot kang antulin ngadto sa PPLICI o CBLIC nga nakasulat sa duha ka application form. Ikaunom, grabing taas nga interes og charges sa bangko sama na lamang sa bank charges nga mukabat sa 93,750 pesos og others nga mukabat sa 21,000 pesos kapin.
busa gikan sa 1.5 million pesos na lamang sa 1,269,415 pesos o 62 centavos ang limpyo sa iyang loan. So mo gini ang charging sa bangko, ma'am, loan. Usa na others, ma'am? Ini bank charge, ini other charges kanang kuha na sa sir. Katong GRT man na sa sir. Ha? GRT. Sa GRT? Gross receipts. Gross receipt. Sa bangko na sa Ikapito, maong pag-adto kuno sa mong bangko ngadto sa Malayan Insurance Company alang sa fire insurance. Gitawagan po ko sa manager sa Malayan, sir. Nga gadtuan daw sa taga RBM ang Malayan, sir. Kay pabuhaton daw nila og endorsement daw para sa ila nga sila ay mangubra sa katong akong insurance. Giisultian ako manager, sir, nga wala may problema sa kuha na kung sila ay mangubra. Kay kung mangubra sila sa kuha, ikaltas sa manila na akong utang sa ila. Pero nga akong pangutana diha nga so may ilang authorize o authority nga mo kuha na nga wa man sila'y dokumento nga ikaw may nakik-transact. Ako may nakik-transact, wa man sila labot ana. Gani pag comply na ko sa requirement sa Malayan, wa man sila nakialam. So na nga yung mga endorsement from Malayan. Nga yung may nag-request nga dapat pala endorsement. Pero wak mo tagay. Wala, kaya na-forward naman daw nila kami. Ikawalo, maong paghimo na usab og impormasyong dili mao sa schedule of loan amortization sa insurance premium diin nasulti dinhing may 12,600 pesos lamang ang makuha sulod sa duha ka tuig nga binayranay. Pero kung tanawon sa summary of deduction, ilawom sa pulong insurance 25,200 pesos ang gikuha sulod sa usa ka tuig nga binayranay. Dinhi kuno may dili na siyang masabtan. Ikasiyam, mao kuno ang pagtudlo kang antulin og mga bakak ngadto sa personay sa Bangko Sentral ng Pilipinas kinsa mibisita sa iyang balay diyang nagsuta matod pa sa asset sa Rural Bank of Montevista. Wa mo koy basakan o kalubin na no kalub o unsang gilun sila na, na ako nga ilim duman may anitong taga kwandri taga BSP sa kuha Bangko Sentral nga gitawagan ko sa manager nga naimo ani sa kwadri nga taga BSP. Kaya na daw ay murag kibali ikuan sa ilang mga assets tanan. Ila kong gisturyan nga kung mangutana daw nga unsa ang akong gilon, isulti ron ako ang gawas akong balay, na daw kalubinan nga akong gilon po. Misulti man kuha na sir nga di kumu, kuha na ganun, kung kuha kalubinan nga gilon. Ang istorya niya sa kuha, wala may problema na sir, kay basta mula na i-istorya sir, nga mo na imong gilon sir, nga gawas sa imong balay, na kay 2 ka-ektarya nga kalubinan. Ika na pulo mao ang dili pagpasabot kang antulin sa mga pangutana niya labot sa iyang loan. Bangko sir, nalain ko sir, akong gisultihan ng manager sir nga pasabton ko, istoryahon ko. Di man makitubang sa kuha sir, kay mahadlok do sir, kay ako daw gisultihan sir nga murag mahadlok do sila sir, kay baba, o babae daw siya. Akong gingnan sir nga empleyado man gamang bangko man ang akong gipangutana na itapos ako, kliyente man kunin mo. Anong di man kunin mo pasabto na nga ako man ang katungod may makabalo ko kung unsay klaro aning imong gipakita sa kuha nga nga dokumento. Ano yung ipagi pa man niya o kana TV nga di ba siya mo ani sa office namo. Ikot sa sir. Tapos sure. Mani siya formally kita pa siya na tayo dapat. Mani ko siya sa bangko. Di man po siya mo ani din bangko. Wala pa man nakita. Si Sun Sunog siyang balay. Wala na sir kay na makukulit sa ako anya anang nga mag sa iya. Ika-onse, ang pagsupak sa RBM sa Section 55 sa Republic Act 8791, kuna an act providing for the regulation of the organization and operations of banks, quasi-banks, trust entities, and for other purposes diin sa paragraph 55.1, nag-ingon, walay direktor, opisyal, empleyado, o ahente sa bisan unsang bangko nga mohimog bakak ka impormasyon labot bank report o pahayag o moapil sa malimbong transaksyon nga makaapekto sa financial interest o makahatag danyo sa bangko o nabisan kinsang tao. Og nga walay direktor, opisyal, empleyado
o ahente sa bisan unsang bangko nga bisan walay order sa korte ang mutabi o muhatag sa impormasyon na bisan kinsang dili autorisadong tao labot pondo niya o propriedad gagyunitan sa bangko nga iya sa iyang kliyenteng individual, korporasyon o bisan unsang grupo. Aron mas mahimong linaw sa tanan ang dagan sa mong reklamo ug sa tubag sa bangko, may konsulta kami sa ehensyang pwedeng muhatag ka na mong giya. Pero din sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Davao, wala na kami gipasulod pa sa opisina sa direktor. Ang mga sensitibo kunong mga kaso, pagatubago na sa Financial Consumer Affairs Group kun FCAG, sa kung kanusa baka si Antulin matubag, kana ang wala usab nila mapasalig ka na mo. Aban sumala sa taong kaistorya na ako sa telepono din sa kwarya sa Bangko Sentral na nagpailang mao ang direktor, nagsulti niya ang proseso kuno, ang sulat sa nagreklamo, human maabot sa FCAG, mangutana pa ang FCAG sa reklamo, dayon, patubagon kini, kung kontento ang BSP, ilang pakisayro ng nagreklamo, kung dili kontento ang BSP sa ilang tubag, din hinamagsugod ang ilang investigasyon. Ikaw na nako siya, kipag-latter, magiging nako siya sa pulis. No how, nalagyan na siya, record ito sa pulis. Ang ganun sila, manitulang. Makita ito nga yung kung ano, i-report na ito. Kasi na sila mga, na siya threat sa ito, ha? Na siyempre, babae kong tao niya, first time ko na po siya niya, i-threat ko niya, anda? Yung sa siya na, kung wala akong kong at least, pasalamat ko siya nga nagtabang sa iya. About sa iya doon. Niya, i-threat ko niya ako. Okay, nang pinoon ko niya, mas gaasa daw yung mag-awag. Kasi sa mga kupak ko na, i-threat ko niya ipapatay. Ubasi ang inyong pagkaila sa kuha o inyong pag-ila sa kuha, maying tao ko nga, ako rabat sa tinood lang, di rabat ko maying tao po. Kaya ako, gawa sa kuhan ko, namang ko'y matawag nga, karanasan nga maldito, gyud kay maldito mag-iw ko sa una. Mauna akong gipaybalo sa manager nga, basi nagtuo ka ma'am nga maying tao ko, di ko maying tao ma'am, di po ko pastor, basi nagtuo kag pastor ko nga, imo kong buhatan o ginini nga, di rin po kong pastor, ma'am. Tuwa lang ani, ma'am, nga dito mag-inay ka nga, klaro eh, kuha ni, kay, basta nagtuwa ka ba nga, okay lang sa kuha ni. Nga, hindi ko makuntintuan ni, ma'am. Anaw sa may akong buhaton sa'yo, ha. Nga, binuang maningin mo, ha. Ako may kibinuangan ni mo. Dito, sir, di ka nilang higa. Siguro, sir, ang ilang pagkaibalo, sir. Kaya ako, sir, tinood man na akong istorya siya, sir. Suliran lamang kining pwede lingkuran o istoryahan nga dili na unta mo abot sa mga pagpapulis o pagkahadok sa hulga sa kinabuhi. Pero lagi, ang taong wala matamaki, wala matumbi, dili gayod makasultig, agay. Sa maong istorya, basin may nakapasakit o siguradong may nasakitan gayod. Sir, karon sir, gusto na ko sir matubag sir sa BSP o ma-advisean ko sir kung unsay akong buhaton sir nga, ingon sila sir nga, sige bayarin na. O, at least sir, makabalo ko sir nga pagbayad na ko sir, makuha na ko akong titulo. Dili kay basakan o kalubinan ako makuha. Kay balay man ako akong giloon. Is to protect our environment. So ipakita po nato nga, dapat ato ni siya i-preserve ang kanindot sa ato ang nature. Dili kay dauto na to siya.